Bahukay ka sis, ay, muna mong kaligo. Luod ba kay nimo eh? Yuck! Mga guys, ng buhay! It's me again, Darling Angel Villanueva! Char lang! So mga guys, before ta mag-proceed sa atong mga videos ng buhay, shout out sa ko ni Don Marlo Villanueva. And kung kinsay ni mga order nga mga buko-buko nga mga may buhay diri, kontakin lang. Dagan siya balik nga bonggo guys. Don Marlo Villanueva. And of course, shout out po ko ni Ayesha Chic, ni Luella Lagura, ni Erwin Villavicencio, and Maisa Bulawin. And of course, ito mga taga Zone 4 Tablon, Christian Ichim, Bajin Lintukan, Mayma, Ye, Axel, and Butchik. Yes. And of course, shout out po ko ni Cheryl May Floric. Yes. Of course, kis na ako i-promote, guys, yes. Na ako i-advertise na channel, guys, yes. Please subscribe him. Star Gaming Mobile Legend. Mobile Legend. Yes, kung gusto mo na yung mga cheat-cheat, or basi gusto mo na yung makabalon sa untagkuan, sa Mobile Legend, na subscribe him, guys, yes. Makatuon din mo, guys, yes. Subscribe. Mato pagastoryahan karon sa akong video mga guys, unsaon nato pagstorya sa akong mga kaila, amigo, classmate nga dili sila malain guys. Busa humana ninyo ang akong video kay diri nato makakita unsa mga tips, unsa ang mga buhaton, hindi sila masakitan. Yes, guys. Busa, watch, listen, and learn. Dabahog lawas. Uy sis, ta, ito na to sis ta. Malita ka rin sis. Ta? Ito na din ta po. Yun, so na malita ka ka rin. Bahukay ka sis, ay, muna mong kaligo. Luod ba kay nimo eh? Yuck! Ew! Naligo naman ko ko. Grabe, sad ka kahinawa yung sis, uy. Mag-friendship over na lang tabi. Sama ka nga. Uy sis, ta, ito na to sis ta. Malita ka rin sis. Ta? Ito na din ta po. No, so na maglitak na ka. Uy, sis! At na tata. Umaki mo perfume, sis. Doon siya magigamit. Ay, sis. Lego naman good ni sis. Lego naman good ni. Malego lang taba para mahumutan. Alam, di na mag-perfume. Mo po day, humot. Nice ka, sis. Nice. Thank you, sis. Malit na bagay. Uy, ka. Thank you. Friendship kita always is kay ganon yung ko sa imo si Danaay muta. Oo din to sis nga. Grabe lagi to sis na. Wala man tayo may mo na sis. Mulagi. Ganda po kay babae sa libutan sis. Anak na siya. Dayon. Sis, grabe sis dun eh. Gababag sa imong mata sis. Ang galudod naman sis eh. Sa man sa na sis eh.
Sakita po kayo magstorya sis. Uy, pwede man po ka magstorya lagi na inay no. Dili ka mo yung ginana sakit ka magstorya. O friendship over na lang tabi. Wah! Mo din to sis nga. Grabe lagi dito sis na. Wala man tayo may iwan na sis. Mulagi. Dayan sis. Sis na ko muta. Sis na ako sis. Wala may imuha sis. Ako sis na ko muta sis. Oo sis, na imuha sis. Dari pika sis. Ya sis na adya. Anaalan sis Be? Wala na sis, wala na sis. Okay na sis, okay na. Dabahog baba. Dito sis, kachukir lagi kay sis. Bawa kini ba gid sis bay. Grabe na gid ako utong sis, bildi na gid madala sis. Grabe sis, buki sis bay. Nutbrush na ko sis. Buki kay sis do. Grabe, sad kay ka ka-judgmental sis. Uy, sakit kay ka menstoryado. Ngut manggut. Friendship over na lang ta, uy. Dito sis, kachukir lagi kay sis. Ba sis? Boring kay sis ba? Balitag toothbrush ta, brush ta ta. Saman, okay? Oh, sige sis ba? Balitan na. Katutbrush mo na po ko sis ba? Ta. Boring na po kayo. Tana ta. Aman tao dito palit. Si dito ako manutbrush sis. Da itong ilok. Basta yun yung kalimti ang stepping gid ka na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ana. Tumasig ka na yung ilok sis. Uy. Korte, busog kayo ni mo. Pero sa at least, dili basa kong ilok. Itom lang. Dili ko siya baho. Korte kayo, murag dili itong ilok. Hinawayin ba kayo ni mo? Ay, nakabisa mo sayo, be. Ho, sayo nyo kalimti ang stepping gid ka na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ina na yung stepping sis. Wala mo ko sis. Kita mo kong ilok sis. Wala ko sis. Kita mo kong ilok. Ito mo ba sis? Ito mo ko ilok. Dili man sis. Ako ka sis. Ito sis mo. Ito mo kong ilok sis do. Dili man ito yung ilok kay. Ipang puti man kang ilok. Kira no, may gani ka puti ako ito. What? Dabahog ilok. Sino di ba? Amo dito ka rin sis. Sis, buhok ka kag ilok sis ba? Buhok ka kag ilok ba? Nakagbutang na ka, nagbutang na ka. Buhok ka kido papis. Kasi pasat kayo niyo, mula sa gilid ka pa ni mo mong ilok da. Cold the nature, mong good ni. Kara ka dira. Ati ba kayo niyo? Friendship over na lang tabi. Inawain ba kayo niyo mong amiga? Yaman din takarong sis. Sis. Tagtawa sis ta. Tunga lang din to sis ba? Apply dito sa itong ilok. Apil ang pugo. Sa mangin. Lagi sis ba? So tunga ta 12 man nakabuktag 6 ta. Lagi ba ka panimaho ng pugod sa itong ilok ba? Palitan lang ta karon. Apply din ta ba mong prata. Dakagiron. Lamok diri sa inyo sis ba? Ilamok na ako sis mo Kayo lagi sis, nagaglamok diri sa amo akay. Kagit na sis. Yak. Ayaw, nagamit akong kama, be. Pagliit lang, be. Ew. Ha? Mura man sa kagdili kagiron tong bata pa ka. Surti lang ka, kaya wala na kay kagit karon. Ako gasugod pa. Kinukunti. Murang gasunlugon sa kagka. Friendship over na lang ta. Uli na ko. Lamok diri sa inyo sis ba? Ilamok na ako sis ba, Kayo.
Lagi sis, dagan kay glamok dari kay. Dan kag sinsilyo sis do. Ganat ko, dan kay kag sinsilyo. Pangatag puta ng sinsilyo ni mo, be. Nga bata, eh. Mura lagi sinsilyo sis ba? Mura sinsilyo. Sinsilyo lang yung sis, tagaan. Tagaan ni sis. Tagaan lagi kay sinsilyo sis na. Okay, hindi ka nga friend. Dili mo ka friend. Dabahog ulo. Like may something wrong sa imo sis do. Murag lang. Baho kayo mong ulo ba eh? Murag ba uno ka? Yak. Ew. Ah, wawa. Sakita sa kayo mo. Bago para ba akong naligo? Isa pa. Matanggod. O iba kayo ni mo. Grabe sa kayo. Sakit sa kayo ka magstorya sis. Grabe sa kayo kakarte no? Friendship over na lang to. Yawa, therapy. Okay, labot siyang friendship. Hindi mo mga friends. Uy, sis! Mwah! Mwah! Uy, sis! Nabi ako shampoo karon ng ginagamit sa tsada kayo, bay. Makahumot o ulo. Pero sa kuha, kung ulo yung gusto ko ng bahog, hindi na kong ulo, bay. Kaya paggamit dito na ko, ano sis, humot kaayo. Kasi gusto lang ka ba? Kamu mga sis, basi gusto mo. Ikaw sis, basi gusto ka sis. Kuhaan ka, isa. Ay sis! Masan ka shampoo sis? Sige, sige, isa na ako, abi. Kaya, panimaw ako ulo sis. Lambot lagi yung sa maninga bango sis ko eh. Kasi di pag mo gamit ka naman siya pumunod na sis ko. Thank you this information sis. You're so friendship talaga sis. I love you so much talaga. Sige. Da kalungaton. Deadline po dra ba sa to assignment sis do dapat gud makapasa na taog ma sis. Pasa na taog ma sis. Sama na sis. Ni kalungat imong ilong sumo ni jarak ay dako kay do. Yak kaayo. Nagawas na. Ah. Pwede ba sa kabag storya o tagtarong sis tik kay maginana kag ini storya. Okay. Tagwasong ko lang. Grabe sa ka. Friendship over na ta! Deadline po, drabog ba sa to assignment sis do. Dapat good makapasa ng taog masis. Pasa na taog masis ha. Nay, munghu imo ilong sis. Diri sis mo kanon. Munghu na ba? Nawagan ni. Kana. Ha? Ay. Dili ba gud munghu sis? Dili munghu. Kalungat na ko ni. Thank you sis sa kinugsaba ka sis. Hindi ako na ba kayo sis? Salamat sis, dili munghu. Kalungat. Circle sa nato. Bahog tiil. Uy, ali sis, sulod sis. Ali, sulod. Sinja na gito mong balay haki. Yut kayo. Okay na sis, uy. Suot mong sapatos. Ay, hello. Yatra na ko ni. Ha? Karte, basag kayo ni mo, uy. Sapatos. Uy, solo na lang diyan. Uli na lang ko. Yan, sa kayo. Judgmental mo. Si kakamot hotel. Hi, sis. Look ko si sa... Sinja, nagit mong balay, haki. Yut kayo. Sis! Ayaw na lang nakukuha mo sapatos sa lidri. Dala na nabalik. Kwa. Pagsuot lang sapatos, uy, bisita, baya ka. Dali na, diri roon. Ay na, pag tinilaw, kiraman ko magkil kita ka, diri, baya ako. Kuala na, dalaan na yung sapatos, suotan na. Dali na. Kira lagi. Dali. Dabasag kamot. Appear, disappear, this is no? Appear, disappear, 1/2, 1/4, 1/4, 1/2. Okay. Yak, kay ka dun. Basta kayo mo kamot. Yak. Ew. Kaarte, basta kayo mo sis, uy. Oo, kabalo ko nga basa ko kamot.
O grabe sad ka ka-judgmental oy. Malik ko ba pasalamat kay dili kay nana, maginana din ka. Ship over na lang to oy. Bye. Appear, disappear, this is no. Appear, disappear, 1/2, 1/4, 1/4, 1/2, disappear. Okay. Chiki mo kamot sis ba? Sana all waterbender. Sis na waterbender kay kung kaon ikaw. Waterbender, malagi. Kada na nga term waterbender. You're so friendship talaga sis. Yo! Yes! And manana dyan! I hope nakabalo na mo sa mga tips on how to say or to tell word na dili ma-offend inyong mga friendships ng buhay. Yes, so buhata gayon na, diba? Wala kay masakitan ng tao. Wala akong masakitan ng tao. Char. Yes. So, thank you so much sa pagdanaw sa akong videos ng buhay. And don't forget to like. Kung katong wala pa nag-subscribe sa akong channel, please subscribe my YouTube channel, Darling Angel Villanueva. Yes. O kung isa tong may mga request, Tagalog. Kung may mga request, please comment below. Kung katong gusto magpa-shoutout guys ng buhay, comment lang yapon below guys kay basahin ko na tanan. Yes, I hope na enjoy mo and thank you so much. God bless. Bye.